Oh my God, mga kulungon at guni-guni kong friends. So, as 4:41 p.m. na ng hapon, no, mura na siya o alas 6 sa gabi diri. Super takusog sa ulan o karon wala gihapon sa niuno ang ulan, no. Ganyan ka daw nag-start hangtod karon wala gihapon ni puno ang ulan. Consistent ang kusog. So, ang kahadukan nako is basi mag-overflow na pud ang lugar kay kaduhan na siya nag-overflow katong kusog kaayong ulan. Kaduhan siya nahitabo yun. So, ang amuang akong buhat karon is kuha na kay ko kanang tawag ana smart na kayo kay nakatungtong na tanan ang naa diha nakabutang sa ubos tapos akong PC na diha lang ibutang sa floor is wala na diha ako anang gitungtong tanan diri nga part. So naa diha tanan mga PC, mga importanteng gamit is nakatungtong na siya no kay wala ka malo anytime mubuto ang punong na ginaingon na ang punong mo na catch basin diha sa amo ang kuan nagunit na lang sa mo ang lugar para dili mo-overflow ang tubig. So karon karato na to kung sa nakadako sa tubig. Kadako na ba sa tubig? Mo-overflow na po dito. Shelling, so good na dito. Uy, simbak ko. So dako na kaiya ang tubig. My God. Pangina bayot. So may kahadlokan na ako. Ispadulong ni siya diri Mga gisirahan na mo ang trampa kay katong last na kaduha jud na hitabo. Nag-overflow ang punong so ang sapa. Kani siya diri nga sapa is ningkuan na ni siya. Mo-overflow na ni siya padulong na ni siya didto sa balay. So ang nahitabo atong ning agi last year is kaduha gyud namo gibaha gyud among sulod. As in, hoy Diyos ko. Mauna ni siya. My God, kakusog sa flow sa kuan. Uy. Kusog kayong current. My God. Oh my God. Kakusog. So wise kayo kaya ang mga pwedeng mabasa, mga importante na nakalapag lang sa floor is nakuha na yun siyang gikuan, secure. Ay, Ginoo ko. So mauna ni siya. Oh my God, nag-start na. Nag-start na diri nag-start na diri mga kulungan kunig-kunig kong friend ang tubig. So ano siya sinyalis na nag-start ng overflow ang sapa. Tanawa. Oh my God. Ulan tama na 24/7 ang ulan. Ginoo ko. So diri ang mga tao nagkaguliyang na kay last year is nakuan gyud diri nag-overflow gyud hantod lampas tuhod gyud ang tubig last year mautong karon is aware na ang mga tao no Ginoo ko. Ay nimbuto na diri ang punong. Nimbuto na diri ang punong. Nimbuto ito bunet. Hala nimbuto na gyud. My God. Sunara. Maniging na ang punong. Ay, Ginoo ko. Ano na diri Oo. Nag-overflow na gyud. My God. Overflow na Maria? So nag-overflow na. So ang gibuhat nila is kuan na kanang anay bangos din no. Nagharang na slagnet kay ang mga bangus nag-overflow na syempre manguha ng mga bangus. So nara ang punong guys. Mga kulungon at guni-guni kong friend, Ginoo ko ayo lang itabo tong sa una no na grabe ang pagbaha gyud diri sa mong areas. Dahan kay damage ato. Ay Ginoo ko. Nara nag-start na wala di huno ang ulan 24/7 consistent kayong kakusog. My God. Ay Ginoo ko. Sumuni siya diri ang current situation diri karon sa amo ang lugar sa may purok pa nagiud sa uno ka man si Bedas. Hadlo kaayo ang nahitabo no, grabe jud ang pagkusog sa kuan ba.
Grabe nag-start. Tara, nasudlan na diri. Sa Auntie Linda, nasudlan na yun. My God. Muli sa Tagbalay, mga kulungoon at guni-guni kong friend kay Diyos ko, i-check sa natong area dito noon. Sa kusog siyang Karen sa tubig diri. Oh my God. May Ginoo ko. Dati last year is lampas tuod ang tubig diri asa akong gilakwan. Yeah, mas hadlok to siya kay nahitabo to siya gabi eh. Gabi ito siya nahitabo. Pinong sa naman ite. May kuha na dito overflow. Gani no. Masadlok to sa katong ning aging tuig kay bayot mga kuan jud mi day. Tas sa gabi eh. Bisud mig tubig nga ako naglutaw na ko minog damgura. Ginoo ko. Sumoy sa Tagbalay kay effects nato ang area kung basig unsa to dito eh. My God.